Patay diha dayon ang usa ka motorista human malatayi og truck nga nagkarga og graba sa barangay Tunghaan, lungsod sa Minglanilla. Gila ang biktima nga si Alias Glimar, 36 anyos, usa ka warehouse assistant sa usa ka dakong kompanya sa Dakbayan sa Mandawi. Samtang ang driver sa truck nailhan nga si Alias Eric, 38 anyos, taga Dakbayan sa Talisay. Sa pakisusi sa Minglanilla Police, nagsubay ang truck ug motorsiklo sa Natalio Bacalso Avenue sa susamang direksyon paingon sa south. Apan giingong nadungog na lang sa truck driver nga may mipaka sa tubangag bahin sa truck nga iyang gimaneho. Sa iyang pagsusi, nakita niya ang motoristang napasok sa ilaw sa truck. Matud ni Alias Eric nga dili kusog ang iyang dagan kay may graba siyang karga. Samtang pipila usab sa mga nakasaksi, mihulagway sa pagkaslide sa motorsiklo nga hinungdan nga nalagpot ang nagmaneho sa motorsiklo paingon sa truck. Padayon pang gipaabot sa Minglanilla Police kung magkasettle ba ang pamilya sa biktima o mupadayon sa pagpasaka og kaso.